of stardust. Ian. Oh. Anong kipahunong man mong sakyanan, ha? Doon naman kay emergency sa opisina. Ganang ikaw pa man, Alexa. Unsay? Ganong ikaw pa man ang akong gimahal. Di ko gustong mahimong karibal sa akong amahan. Di ko gustong maghimong iskandalo sa akong pamilya. Pero wanin ako tuyo Papasa na imong kipati. Bisan sa paghuna-huna, ana. Dako na ka sa nga mahimo mo sa imong amahan, Ian. Naibaw ko. Oo. Pero wa ni nako tuyo Ug mao gisultihan ta kay ni. Kay di na nako kaya ang kalabad sa akong Mahimo ko nimong kalimtad, Ian. Huna-huna nga imo ko ina-ina. Dali, mamalik na ta sa bahay. Mananghin ko ni Ed nga dili na ko mong trabaho. Dili mahimong makita ta kanunay. Dili ko gusto magkasa sa... Di ka gusto makasa kang papa? Mao ba? Kung mao na, parehas na kipati. No. Dili mahimong paundayon ang taka na kung sa mga nga tugipati, Ian. Dako kinisa. Busa maglagyo ayo na ta. Morisan ko sa trabaho ug ang imong amahan na lang ang atimanon ako. May lain tang problema. Unsa naman sab, ha? Si Lira. Ha? Nga naman dahil sa Lira? May gigunitan siyang video. Nagihagkang taka. Unsa? Ang tao nga itong gipangita dito sa isla nga niid na to. Mao ang nakakuha sa maong video. Ginoo ko. Kadako na ng problema, Ian. Ibinisa ang tanan. Oo. Ang kaunon ako nga ako ni satanan. Wa kay labot ini, Alexa. Tungod na ni sa akong pagkagago. Nganong sa tanang babay, ikaw pa man ang akong gusto. Kalimti na ng pagbatia. Ayaw na naguna-una, Oo niya. Unsa may gusto mahitabo ni Lira, ha? Gusto siya nga magpakasalmi sa di pa siya mga anak. Unsa? Pero di ko gusto magpakasal niya. Kinahanglan imo siyang pakaslan, Ian. Oh? Dili may mong makakita si Papa mo sa video nga naakaroon ni Lira. Abuang ko ining bayhana. Ang una na tumuhaton. Nga, mao nga maglagyo ay ta. Maglagyo ay ta. Asam ka? Mapauli ko. Murisign ako sa akong trabaho. Ang imong amahan na lang ang akong atimanon. Ha? Para sa kong uuwi. Nga nung ibalik mo ka. Ed, si Ian ang bahala sa opisina. Murisign ako sa akong trabaho. Unsa? Kakalit ko na ng imong desisyon. Gabi iba ko na ini. May kipati ka na, Ed. Nagkinahanglan ka na nako nga imong asawa. Ikaw ang akong atimanon. Alexa, laayan ka lang din ni sabay. Dili ko laayan, kinaaman ka. Kung matrabaho ka, maupan masap ko. Maubag yun na ang imong gusto? Oo. Mao kini akong gusto, Ed. Mag-atiman na lang ko nimo. Okay. Sige. Salamat nga nakahuna-huna ka na. Sige. Pabot ako sa gawas kay mag-ilison ako. May lakaw ta. Okay. Kalapat sa kamo. Saon na ako sa paglingkawas sa kasal nga gusto ni Lira. Maro ginipihana na. Huwag ko kabantay nila.
Nganong gibiyaan ko ninyo ni Alexa? Gusto gyud tingali nimong atakihon karon ning imong amahan, no? Ha? Ian? Hoy, Ian. Gikan karong adlaw. Ako na ang magbuot sa tanan. Oh, Nakabati ka ba, Ian? Kinahanglang sundo nimo ang tanan akong pagbuot. Kung dili ka gustong ipakita ko ni Papa Ed ang inyong skandal ni Alexa. ayaw ginabuhat ha? Ako ang ginabuhaton. Kung magsupak-supakan ako. Sige, sige! Usa ba yung gusto ni mo? Kana. Ang una ni mo buhaton, mao ang pagtangtang ni Alexa sa iyang posisyon sa kumpanya sa imong amahan. Uwahi ka na. May resign na si Alexa. Unsa? May resign? Nga naman. Nahibaw na siya bahin sa video, unsa? Oh. Busa mo resign na siya. Maayo kay makamao na mahadlok na ko ang malditang Alexa. Okay. Ang sunod ni buhaton, mao ang pagpananghid sa imong amahan bahin sa tong pagpakasal karong buwan. Oh. Teba. Karon yung buwan? Sa ako ng gingon, ako ang magbuot. Og oo. Gusto ko karong buwan. Tungod kay hapit na maklarong akong tiyan. Tanawa rin ko to. Mitubo na si baby sa ilawom sa kuntiyan. Mga kinahanglang official ka na niyang amahan, inigawas niya sa kalibutan. Oh, ano may hangos man ka? Dili ka gusto magpakasal na ako? Huwag ko magtuo nga ingon anak kabaday ka siguro sa talira. Maro ka. Kinahanglang gamiton ko lang ang akong utok, iyan. Dili ko gusto nga tawgong anak sa gawas ng atong anak. Siya ang musunod nimo, diba? Karong gabi, makigdungan tagpanihapon sa imong amahan. Og imo na sinsultihan nga magpakasal na ta. Tubig palihog, Alexa. Muundag na ka? Kagamay ragod sa mga ikaon. Busog na ko. Tito? Doon na ba yung gustong isulti si Ian mo? Unsa man ka na, Ian? Kon. Ian, sige na. Sultihin na sila sa imong gusto. Ayaw pa na ka na. Unsa man ka nang gusto ni mong isulti, Ian? Magpakasal na Miss Lira pa. Oo. Mao na nga among nasabutan ni Ian pa. Tito. Naluoy man gud siya sa mong anak nga mataw nga dili pa mi kasal. Naibaw na kasuna ako na sa ubang tao. Og ako sab. Maluoy ko sa bata nga mataw nga dili paligal nga anak ni Ian. Si Ian mismo, dili sab ganahan nga libakon mi sa opisina. Naibaw na biya kasi yung mga empleyado nga mga chismosa ang uban. Kuyaw kaayo ko matrending to sa SOCMED. Daghan na kayo ang mga bashers karon. Dili ra bagay kalungan kung dili ka masunggo. Kano summer mo magpakasal, Ian? Kon. Si Lira nang bahalas tanan ba? Salamat, Ian. Okay, sige. Magplano na ko. Tuod. Ganahan sa tunta ko nga magpatabang ni Alexa, Tito. Kana akong okay lang ni mo, Alexa. O ganong i-appeal man mo sa Alexa? Kabahin mo siya sa tong pamilya, diba? Okay. Sige. Mao magkakaroon inyong gusto, Ian. Sige. Planuhan na ang pizza sa inyong kasal. O ikaw, Alexa, tabangi sila sa ilang mga plano. Isip akong asawa, gusto ko nga ikaw ang mubarog para nako. Gawas pa. Mas maayo kung ang babae nga mo'y magplano sa kasal. Oo. Sige. Akong tabangan si Lira sa ilang kasal ni Ian. Kanus aman ng inyong kasal, Ian? Kamu mo kayo magplano. Kamu itakda sa kasal. Excuse me. Okay.
Kita na lang magsabot, Alexa. Unsaon may nako. Maminyo na gid kong atan eh. Pero, gusto si Alexa. Kinahanglan di ko makigripal sa akong amahan. Kinahanglang mamatay ng pagbatiya. Mahimo makigsulti, Ian. Pa? Nganong kalit man kang nagkahuna-huna nga magpakasal kang lira? Ha? Unsa man? Imo ning gusto nga makasal na mo o napugos ka lang? Kuan ba? Kanang... Sulti sa tinuod iyan. Ganahan ka na bang magpakasal ni Lira? Pa? Oh, nganong mura man kag naglisod og tubag. Matod ko, gusto ka na ba yun nga magpakasal kang Lira? Pa. Unsa man gyud nakaagat nimo nga pakaslan siya? Magpakasal tas labing galing panahon. Kung dili ka gusto, nga takihon sa sakit sa kasing-kasing ang imong amahin. Iyan? Akong gusto nga magpakasal kang Lira, pa. Oh, okay. Sige. Pero, ayaw kalimti ang Isla Verde. Gusto ko nga, eto may kaslon siyan sa Isla Verde. Diba? Nindot kaya nga promotion sa maong isla. Ang amo niyang kasal ni Ian. Okay, Sab. Mahimo, Sab. Mahimo gid kaayo. O gusto ko, nga sa sunod buwan ng among kasal. Hikaya na lang ninyong daan ng inyong mga papeles sa kasal. Magsabot na lang si Ian ng bahina. O ikaw, Alexa. Ikaw ang gusto ko mo design sa kong boda sa kasal. Di ba nang hambog ka? Na maayo ka mo design ang mga gown, dili ba? Huwag ko maghambog. Basta. Panawag ni Tita Agnes. Kamo ang magsabot sa kong boda. Paghimo nag-design sa kong boda karon. Hello, Tita. Oh, Lira. Malipayon ka man kaayo karon. Siyempre. Makuha ko na gina akong gusto, Tita. Pahalipagi ko. Kay kaslo na mi si Ian. Unsa? Nakabati ka, Tita. Kaslo na mi si Ian. Karong buwan na. Kakalit ko ni Ana. Dapat lang. Dili sa kumusugot na makaikas pa na ako si Ian, Tita. Ang akong anak lang ang kinahanglang makasapupo siyang katigayonan sumaabot. Pero iha, unsa ba kining pagkaitabua, ha? Secret lang una, Tita. Basta pangantam na lang daan. Kay kaslon mi si Ian sa Isla Verde. Alexa? Unsa man nang nabisihan nimo? Kuan. Design sa Buda sa kasal. May customer ba? Buda ni Lira Ed. Ikaw ang gipa-design sa iyang Buda? Ako. O kinahanglang mahumanin ako karon. Kay iyan ihatag ni Agnes ugma. Aron ma-priority ni sa trabahoon sa figura butik. Wa ka ba mahibong? Mahibong sa unsa? Sa kakalit sa hukom ni Ian nga magpakasal kang Lira? Ha? Nakasaksiyo ka sa hugot na pagdumili ni Ian sa pagpakasal kang Lira. Makita gyud nimo sa iyang mga mata nga dili gyud siya ganahang magminyo. Pero karon kalit lang ang iyang desisyon nga pakaslan niya si Lira sa dili pa kini manganak. Nausap lang tingaling iyang hunya-hunya. Dili, Alexa. Unsay dili, Ed? Dili ko makatuo nga ang bata ang rason kung nganong
magpakasal si Ian kang Lira. O nga doon di magkatuo. Nga, nakabati ka man mismo sa resulta ni Ian, di ba? Oh, wa lang. Mura lang og nakalitan ko. Bisan ako. Nakalitan sab ko. Pero, dili na nato problemahon, Ed. May problema ka ba, Alexa? Oh, ha? Problema? Wa man. Alexa, sultihig ko bisan unsa pa'y makahasol nimo. Kinahanglang wa kay taguon ako. Okay? Mahal ta ka, Ed. Busa dili mahitabo nga may taguon kung butang nga makadaot nimo. Good. Anala, sige. Tiwasan na ka ng design mo. Kabadoy ka mo ning design nga buda, Alexa. Oh, Mura mo ko inig tagabukid nga kasal. kung wa ka makauyon, ana, mahimo man nga ikaw mismo mo design sa kaugalingon ni mong puda, Lira. Pero, matod pa nila, dili ra ba ko na maayo nga mag-drawing ka sa kaugalingon ni mong puda? Nahibaw ko, ana. Mao gani nga ikaw akong gipa-design. Usba na. Oh, okay. Akong usbon. Klaro na lang kaayo. Nga nasultihan na ni Ian si Alexa bahin sa lang skandal nga video. Kadali raman kayo siya musagot sa konsugo. Karon ka malditaha ka. Ako ning hawd ining baya. Kabatay ba ini, uy? Nag-anam na nagkabatay ang imong design? Mauna na yung naabot sa kong huna-huna. Usba na. Way lami. Ilabay na ang design, uy, Alexa. Tiniguang man na. Oh, paghupo na lang sa adlaw sa inyong kasal. Ayaw ba yung kong insult to, ha? Doon na rin ba gigunitang alas? Ang saman, gusto ka mo tikigayon si Tito Ed? Okay. Ako na ng usbon. Kana. Okay na ni nga design. Nang kupaw mo ka? Nag-ool ka? Nga magpakasalan ako si Ian? Wa ko mag-uwal. Tungod kay wa ko'y labot kung makasal man mo. Ayaw na lang pag binaot, Alexa. Naiba akong gitintali mo si Ian. Mao nga nahagit siya ni mo o gihagkan ka niya. Tak-uma ka ng baba ni mo, Lira. Kung gusto ka nga ako ning tak-umon, sundan ninyong tuhan ni Ian ang tanan kong gusto. Manglakaw ta, Ian. Asam da. Maghikay na sa papeles sa tong kasal. Ikaw ang gusto kayong makasal ta. Busa, ikaya ang tanan niya magsulog. Dili ka mo ba na ako? Dili. Okay. Hay, mas Tito Ed karon. Ako na nipakita niya ang video. Ayaw ha? Ayaw. Aray! Adlo ka man lagi. Ansa men? Muban ka na ko sa paghikay sa tong kasal? Or makiksulti ko ni Tito Ed? Sige, tara. Ato nang talion akong pagantos. Dali na! Aray! May mo ba ayaw na kong bunluta? Kumusta naman ang paghikay sa inyong kasal, Ian? Andam na ang tanang papeles dito. Oh, mapapa na lang tingali ko ni mo, uy. Pila na lang kasi mana o kasalan na mo ni Ian. Ikaw may baw. Andamo na na mo ang Isla Verde sa mong kasal. Anita magpakasal sa syudad. Ha? Malangan na ta kung adto patap pakasal sa Isla Verde. Oh, wow. Ganahan kita ikaw nga makasal ta Ian. Oo. Aron mahuman na ni. Mas mayo sab tingali nga anira mo mapakasal, Lira. Kay medyo lain man ang pamati nako. Dili pa mayo nga bubiyahe ko. Tuod sad no. Sorry pa ha.
O niya, ang reception kisa usa ka hotel. Mas maayo tingali nga ani na lang sabay ang resepsyon. Ha? Ako na suggestion. Dili pa ko mahimong mo biyahe-biyahe, Lira. Oh. Okay, sige. Ikaw ang mahibaw pa. Ani na lang sabay. Marunong ka mo insist nga ato sa 5-star hotel reception sa tong kasal. Oh, ikaw hintay mo insist. Nahibawgit ka nga mas musugot si Papa kung adto ta sa hotel human sa kasal. Lira, nakatando ka na ni Papa nga anhi lang sa bahay. So, anhi sa bahay ang kaon. Pusit. Kawas pa. Dili mo kwartang gastuhon sa atong kasal. Kang Papa ning gasto. Pero dato mo. Kauho sa dana, oy. Nga hiris bay ang kaon. Purong tagamatian, ana. Negosyante nga akong amahan, Lira. Siya ang naibaw unsaon niya paggasto ang iyong kwarta. Pero ikaw manunod dining tanan niyang katigayunan. Samtang buhi bas Papa, di pa ko makapanghilabot sa kwarta sa kumpanya, uy. Oh, mao ba? Oh, mas maayo pa day kung mamatay na ng imong amahan. Oh. Aray! Kung mamatay ang akong amahan tungod nimo, way kasal nga mahitabo. Adto ka sa prisuhan, mga anak! Ayaw upsa nga akong pailob, Lira. Ayaw yun! Ayaw, bigay ko gadlo ka, Ian. Ayaw yung hilabti si Papa. Nga mula pa naman kaniya, ha? Nagdili makaganahan ng imong amahan. Siya ang nakaingon nga namatay ang imong inahan, diba? O niya karon, andag ka mo sakripisyo tungod niya? Tungod kay amahan to siya! Buset! Makalagot ting tawhan. Pero dili ka na magsilbi na ko, Ian. Ulipon ko na kamong tanan! Kayo bang ilayas, eh? Busing? Oh. Miray, Oh, problema sa kagugmang busing? Ako sa busing? Isab ko magkatog. Na problema ko sa imong problema. unsa? Na siya ko ining kalit kay iba nga pagpakasalan niyo ni Ma'am Lira. Mao nagitingali ni nga akong kapalaran, Binay. Pero ang pangutana, busing, kung makaantos ka ba hangtod sa hangtod sa batasan na ng Ma'am Larihang? Ambot. Lupig pa man ako'y padung sa hikog ining hitabua. Aw, hinuon. Wa man joy katumana ng imong gugma, kay bawal man na. May nalagsab ng maminyo ka na, busing. Pero, dili kang Lira. Unse? Oo niya. Nga nung lagi taon nga magpakasal ka man na ng bayhan, ha? Nga di man yung kaganahan niya nga mahimong asawa. Tungod kay doon na siya gihuptang video. Oh, Nga posibleng ikamatay ni Papa kung iyang makitaan, Binay. unsa? May naniid gyuday namo ni Alexa didto sa Isla Verde. Og nakuhaan og video sa maong tao nga gihagkan ako sa Alexa. O di ay? Hala, paktay ka, busing. Og gihulga ko niya. Nga iyan ang ipakita kang Papa kung dili ko magpakasal niya. Oh, mao di ay? Agoy, kasungayan sa babay. Nahadlo ko nga atakihon si Papa. Atakihon siya sa kasing-kasing kung makita niya ang mga video. Unya, busing, nahibaw sa pinis Mama Alexa? Naibaw na, Binay. Mao di ay nga may undang siya trabaho. Oh. Ingon anak kadako sa problema karon, Binay. Oh, dako-dako ginang problema, ha, busing. Mura na big mabuak ka nga kung
kalma lang. Kalma lang, busing, ha? Kalma lang. Nga ni mabdos pa magidas lira, eh. Oh, ikaw lagi magkatubagan na, busing. Tita! Lira. Kaso na gini si Ian sa sunod adlaw. Oh, mao ba? Congratulations, Lira. Nakuha na gyud nimong imong gustong kuhaon. Og ikaw ginausa sa muluhod, tita, ha? Ako nang ipanghatod ng mga invitation card. Asa mo kaslon? Sa gikasla nila ni Alexa o Tito Ed. Pero ang reception, sabay lang. Sabay nila ni Ed? Mao na, tita. Nganong dili man sa venue? Pika-pika lang sa venue, tita. Tuagid sabay ang pagkaon. Kitipidog maayo ni Ian ang inyong kasal. Wa ka lang mo reklamo ni Ana? Wa na lang, tita. Kay mao may gusto ni Tito Ed. Pero, Ansa, tita? wa. Gitipid lang tigali ni Ed si Ian. Mao nga sabay lang ang reception. May gihimo ka na mag-invitation para sa mga kauban nato sa opisina? Tita. Ako nagihatod. Ikaw ni bahala nila. Si Paul. Di lang ni mo imbitahon? Siyempre. Imbitahon gid na ako aron aligre nga akong kasal. Kay magkaabot sila si Alexa o ang iyang ex nga si Paul. Pero, mas nindot yun kung mawa si Alexa diha sa dakong bay. Mao ka na ang sunod kong buhaton, tita. Papason si Alexa sa kinapuhi ni Ian o papae. Dili gid na ako katolgan, tita. Human sa mong kasal ni Ian, kinahanglang mapapas na sa mo kinabuhi si Alexa. Pero pagpantay lang yun, nga way makabantay sa imong plano, iha. Ayaw ka bala ka, tita. Excuse na, tita, ha? Hello? Nanawag man ka. Kasal lang yun ni Ian. Dili ko rin mo imbitahon. Nga kong dili. Kamugi hapon ang kuhaon kong photographer sa mong kasal. Kina ba? Kina. Tuod. Kumusta na tong baby? Okay ra. Mahimo na siyang anak o milyonarya sa dili madugay. Wow! Ayaw yun pagsugod ka dili ba na yun ang inyong kasal ni Ian, ha? Of course. Wa ni makababag sa mong kasal ni Ian. Wa na. Kasal na nila ni Ian o Clara sa sunod adlaw. Pwede man kayo mahitabo man sa kasal. Diya sa dekas gawas. Nga nung may kawas man ka. Di ko matok. Muso na ka. Ayaw. Dili mahimong makit-anta nga magsulti ni Lira. Naipaw na kasuto ka tumayana. Nakatawag siya mayo. Kita na ang duhang ng bata. Dili mahimong makumpiyansa, Ian. Gusto na akong magigsulti ni mo sa katapusang higayon. Nga kita lang. Ian. Ugma sa alas 4 sa hapon. Musibat ko gikan kalera. Magkita ta sa Parola Restaurant. Niyang address. Magkita ta. Good night. Ian. Unsa pa may mong istoryahan? Dili mahimong magpatuol pa ko ni Ian. Tita Agnes? Makakita ka ba ni Ian? May pakikitaan man kuno siya nga kliyente. Muabang kuno ni sa Isla Verde. Ang ano mo siya musulti na ako? Lira,
iapil ka na sa imong kondisyon. Kinahanglang manangin siya nimo kung asa siya mulakaw. May sabi nila akong gipuhat. Yan na magkikita pa magit ko ni Ian. Tara siya sa suok na labisa. Ganina ra ka? Oh. I-off na lang mo cellphone. Na-off na? Kalayo ka tining napita. Ako nang gito, yo. Aron nung way makakita na itong kaila. O sabay mo pagkigsultihan ako, ha? Lingkod na. Relax. Dili ko magka-relax, Ian. Dagkong sa akin ang atong kipuhat. Gitraydura na ito ang imong amahan. Alexa. Unsa mo gitinuod mo gibati para sa akong amahan? Hatagan ko ka usa ka tuig sa pagkaton sa pagmahal nako, Alexa. Humanana, kung dili yung ka mahigugman ako, buhian ko ikaw. Alexa? Ha? Tubag ako. Sulti ko sa tinuod mo gibati sa akong amahan. Mahal ko si Papa nimo. O dili ko gustong masakitan siya. Busa kung unsa man ang gusto mo isulti. Isulti na nako. Kay mao na kining katapusan na tong panagsulti nga kita lang duha ka Ian. Unsa gibati nimo para nako? Ang tinuod ang gusto kong mabati gikan nimo, Alexa. Unsay gibati nimo para nako? Kalakot. Oh. Mao ka nagtinuod kong gibati nimo. Kalagot. Kung unsay gibati nako. Unsay mo gibati? Kalagot usab. Kalagot sa mga kung hindi kaila ko ikaw. Kalagot nga miabot ka sa kong kinabuhi nga akong amahan mo itag-iya ni mo. Naglagot ko nga. Dili ikaw nga akong pakaslan. Tungod kay I love you. Maura na gusto na ko isulti ni mo. Love ka. Oh, lingkod mo balik. Way hinungdan ang imong gipanulti, Ian. Kinahanglang makapalayo ko ni Ian. Alexa! Ka makapalayo na ko. Ian, asa Kinahanglan ba? magsulti ta. Ay, ang hayang istoryahan, Ian. Palayo na ako! Kinahanglan mamati ka kung yung sa ko ni mo pagguba, Alexa! What ka guba? Iguba ko ni mo! Dili na ako ang kanhing iyan! Sa sinugdanan, ako ang mabuot tanan sa akong buhaton. Ako ang hari sa akong kaugalingon. Tanan akong gusto mo tuman. Pero karon, ikaw ang miusop sa tanan. Iguba mo ang tarong ko mauna-una. Iusab di mo ang tanan akong gusto. O ang akong utok na lang nakafocus di mo pirmi. Wa ko'y mahimo kung mao na ibati ni mo. Ang importante na ko karon mao ang imong amahan. Ug mauusap ta ka ng imong gibutang si mong una-una, Ian. Ayaw pagpada sa demonyo sa imong utok. Pero, unsa pa ako buhaton aron mawa ka sa una-una? Kaslunon ka na. May umaabot din ang anak. Basta ka na ang atubanga. Alexa, Ayaw paghilak. Lalaki ka. Babae lang ang mahilak, Ian. wali na ko tayo, Alexa. Nahiba
Nahimo akong dakong saang akong pagbati o gugma ni mo. Pero, din ako tayo nga. Patya ka nang imong gibati pa rin ako, Ian. Kay mugna na sa demonyo. Gustong gubo ni Satanas ang inyong relasyon sa imong amahan. Usa, patya na! Pero unsaon! Kung makasal niya mo sa Lira, palayo mo na mo ni Ed. Maulang ka ng bugtong paagi nga dili ka makasa sa imong amahan. O kaya napagpadoon ako. Di akara di ay, Alexa. Hi. Nagpalit ko mga prutas para ni mo, Ed. Ganong nagpalit ka pa man yun? Dili mahimong mahutdan ta. Atuod, miinom ka na ba sa imong tambal? Alexa, dili pa ko mamatay. Kanang imutang si muna una, bahin ako. Atod, mularga ko sa probinsya. Di ba ka na? Mahimo pa ko bananta ka. Ayaw na. Anhi ka lang sa bahay. Pero Ed, dili mahimong mulakaw ka nga ikaw ra. Gitawgan ko ng atong company driver, si Edmond. Siya ang muban ako. Pero Ed, Gusto ko nga ikaw ang matiman din sa bahay. Bubalik ako sa adlaw silang kasal ni Ian ug Lira. ha? Pero, sa Bubalik ko ma, okay? Ayaw kabalakan ako, Alexa. Kinahanglang buhaton ko ang angay na kong buhaton. Diin man ka. Ngano milakaw ka nga wa man ang hidda ko? Kinsa mo ka nga ako panahiran? Ikaw ba ang manager? O tag-iya yung company? Nahibaw na gid kasi mahitabo. Kung dili ko nimo sundon iyan. Gusto na gid ka nga mamatay ang imong amahan? May gilakaw ko? O kung sino gilakaw? Magipagikitaan mong kliyente. Unsa ka kliyente? Lira, mahimo ba di ka magsipangutanan ako? Bisan mahimo pa ang asawa. Ako paghihapon ang tag-iya ining kumpanya. Ug ako ang mabuot sa tanan bahin sa trabaho. Ah! So gusto gid kang mahibaw sa papaed sa imong kabuang, ha? Abi na imo sa phone. Nagibulali mo ako sa phone! Gitumanan na naging kasi mong gusto. Kasal ang ibangayo ni mo, di ba? Ako na ihatag mo. Pero ayaw sukdang ako kasuko. Lira? Naunsa ba ka mo? Gano bang nakubot man mo din eh? Si Ian, diligid mo sulti kung unsa yung gilakaw karon. Lira, ayaw na lang una naggupta si Ian. Unya na pang yusog kung makasal na gyud mo. Nasilis. Uy, Nang. Dong, sa'yo ka man laging may pauli. Ayun Papa. Nagpakuha man to ni Sir Edmond, Dong. May lakaw man kuno to siya. Si Alexa. Murag 2 aras ilang kwarto. Mag-andam na kos panihapon, Dong. Ayaw na nang. Mataon ako. Uy, naunsa mas dong iyan. Wa man samod nga kaslod na. Hain man kas Ma'am Lira? Asa mo kuno to si Ian Binoy? Ngano nagtaksi man siya? Na? Ako man ay pangutano ni mga driver man ko. Nahibaw kong musulti gid si Ian mo kung naasa siya. Kaya ikaw ang gibilin nga mag-drive na ako. Na? Ayaw na lang ko sa muka ng inyong problema, ma'am. Uy, wala na nailabot sa kong trabaho pagsusi sa lakaw sa kong agaw. Hoy! Tarong akong tubag, ha? Layas na ron! Ahong, imo di ko palayasan kung makasal na musbusihan, ma'am. Sobra pa! Uy, hala. Kuha, sabi mo ipatikon, uy. Dili ko ganahan ni mo. Kay suod mo si Alexa. O di ka ganahan na ako.
unsa man say ground nimo nga palayason ko nimo? Dili ka mayo mo drive. Hapit ko nimo ibangga. Unsa? Di ko may mo drive, ma. Maghapit sa kaibangga. Oo. Way magbuot na ako. Kung saot di ka pagdaot. Oh, di, kumayo mo drive, ha? Oh, ay! Ay! Mergi bakos ka mo papadagan! Pinoy! Paano ka ning auto sa ba? Ikaw nagkinuhan? Ay, ako na kami. Nakuha ka nito, anak ka! Magraso ka na, ma'am. Ano ba nga? Ha? Kung mo drive, hapit ka, isa kong pagkain. Ianong ning auto! Nalimpong kong panawaya ka! Sama ka! Patyan ka nimo! Magrasan ako na, ma'am. Oy, ako panigiampinan, ma'am. Panuway ka! Kasakit ako na. Oy! Sarap ng kinabuhi ko. Wa ko'y mahimo kung mauna yung gibati mo. Ang importante na kung karoon mo ang imong amahan. Mausap unta ka ng ibutan ni mo sa mga nauna iyan. Ayaw pagpada sa demonyo sa imong utok. Demonyo na ganda kong pagkaanak. Iyan! Palayasan as Binoy, ha? Hapit ko niya ibangga! Huwag ikaw! Ngayon nag-una-una ka pa uli, ha? Onsa man! Option ka di mo nga kong pailog, ha? Hilam!